Asa ba pwede malibang dire ha? Iluag mong kinikalibangan dire basing mabuyagan tag engkanto dire. Kuya ba may engkanto dire kay mabuyag gyud sila eh. Asa mo to akong pumangko na beng? Alisa day be. Alisa. Day asa dapat diri pwede malibang day. Tuyo dapat ako asana. Pasay mo kung kinuntuhan na. Basta lagi. Ini ko masalibang niya. Pagkarong ba? Masalibang na kay kuna. Iyo kay ko day be malibang day be. Sige kul. Bakit kalibangon na kay kuna sakit kay kuntian. Sige kuyugan ka kay kul. Sige kuyugi ko ba? Sige kuyugi ko. Basta kuyugan ko nimo ha. Ay kong binawangi ha. Sige kul, kita kay binangan kul. Sige. Kuyugan ko nimo ha. Tama ka dapat. Adiara dapat kul. Basta sunod sa ako kul. Banta. Alalalala. Alulalula. Ulalula. Lula. Ako. Alalalala. Orasyon ko na. Dapat mo gana na siya. Wala. Unsa man ni dapita diri beng? Dahil dalon sa taka diri kol kay basin gibito ka kol albularyo ni kol balay sa albularyo. Pag sure di ba? O kol. Naikuan ko lo narabata ko lo. Unsa yato? Ani ami diri kay ako siya ni patanaw ni akong uncle kay sakit daw yang tiyan niya gusto siya malibang pero gusto siya nako ipatara sa albularyo. Pagtarong debing wa kalibangon mong kala ko siya patanaw yung mong tiyan sa albularyo kol kay basin nagsakit na kol. Ali na mo boss. Nara o. Usap ng albularyo ninyo kakirig-kirig man. Wala na. Sakit na tayo mong tiyan kol. Ayun sa mo diri. Sabes bibi nga gidili man ko diri sa albularyo na sakit kong tiyan. Muhigda ko dire. O higda dia. Naunsa man eh. Ako'y pangutana sakit akong tiyan. Gusto ko malibang kuwig mo ng bata. Ako pangutana sa ako, bi. Pangutana sa ako. Unsa init ba sa imong kamot? Oo, init akong kamot. Albularyo ka, makatulid ka sa akong sakit sa akong tiyan? Of course, why not? Is English pa kang buanga ka. Wala kang sikin sa... Unsa man yung mga bata dire? Ako ng mga apo hawa sa budong. Unsa man ni? Higda siya. Agay. Ginayar ka dito. Unsa man imong para basta tarong ka ha? No. Bata ko saba kay Karong tuon, maayo na ka. Sorda, sakit na konti. Ay kabalaka, ako nang pag-aayo. Ako nang pag-aisulti sa Ginoo. May ko itong naong anang kalayos. Sorda. Dili lagi mo. Ato katawa mo mo diyan nga. Kamu dire. Gusto mo? Dili. Ang sakit. Ang sakit. Oh. Dehydrate. Dehydrate ba? Dehydrate? Mulay sakit sa tungol. Sa tungol? Mao ni ang Sud pog sakit sa tinai. Aw noon, dool ron ang tungol tinai. Sama na. mao ni ang Bibi basa ako basa. Mura po kag doktor kaagi da. Unsa man yung paracetamol, amoxicillin. Bisita ni para nakita na ko sa kwan. Butika? ang butika. Mao na yung pagapaliton dito. Kaya para maulan Umiri sa ka. ating yawa ano mura mag pila man ako ibayad sa imo? Gismil. 10,000? Oo. 10,000? Mahalas imong pati mong lulod ang iyang kwan. Pati mga bata na nara 10,000.
Yapa na, yapa sa... Sige. Sige, salamat kaya. Salamat Ay, mura kayo. mataglamok ani. Mura pong napinig. Ato na mi. Sige. Iya, panambal lang Oh. ako dyan.